Daghang tao ang nanibasog sa pagpakabuhi dinhi sa yuta. Apan may mga tao usab nga nanibasog aron pagdugang pa sa ilang bahandi nga mahimong monumento sa ilang kalampusan ug kadungganan. Apan nasayod ka ba nga may mga butang nga mas labi pang bililhon kaysa sa lapi ug kadungganan? Nga matud sa ato Ginoong Hesukristo, maghatod kanimo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug deriyot lang ang nasayod ug nakakaplag niini. Kini si Ben Baclayon magdapit kanimo sa pakiguban kanako sa mosunod nga katuan ka mga gutlo sa mga awit o pulong sa pagdasig nining tulumanon, Paglaom alang kanimo. Congratulations to Dooms and Marjorie Magnipis being blessed with a baby boy, their first child, an answered prayer. Unya ato sang gipasabot ang atong mga pastor sa Assemblies of God nga ugmang adlaw mao ang atong regular meeting. Nga ipigayon sa House of Praise Christian Assembly kon hupka diha sa Pangi nga magsugod sa alas 9 sa buntag. Ayaw kalimot sa mao nga pahinumdum, sa mao nga kalihukan. Kay dunay mga butang nga atong ingon ta iskutan nga mga mahinungdanon kayo nga angay masayod ang tanan. Karon sa di pang mensahe, mamati ta nining pipila ka mga awit. For all the earth had trembled, the sun had hid its face, and all the men that walked with him had turned and run away. They crucified our Savior and laid him in a tomb. The life that once brought love and hope slipped away that afternoon. Satan gleamed with pleasure that day at Calvary, for he thought he had won a mighty victory. And like him, all of the demons of hell began to cheer. Oh, but little did they know that their end was drawing near. Sunday morning, just like Jesus said, he broke the curse of sin and death, and he rose up from the dead. Now we have a new beginning in a kingdom that has no ending. Hallelujah, hallelujah. And the grave has no more stain. Hallelujah, hallelujah.
questions in the corners of your mind, and traces of discouragement and peace you cannot find. Reflections of your past, they seem to face you every day. But there's one thing I know for sure, that Jesus is the way. Jesus is the answer. Oh, he's the answer For the world today. Ain't nobody else. Above him there's no other. Jesus is the way. Let me tell you that Jesus is the answer. He is the For the answer. world today. Above him there's no other. I know that Jesus is the way. I know you got mountains that you think you cannot climb. I know that your skies have been dark. You think the sun won't shine. In case you don't know, I'm here to tell you that the word of God is true. And everything he promised, I tell you he will do it for you. Let me tell you that Jesus is the answer. For the world today. Above him there's no there's no other. other. Jesus is the way. Let me tell you that Jesus is the answer.
will still be. May mga tao nga nakapangutan na ba? Nganong gitugot man sa Dios ang coronavirus pandemic? Ibalik na ra ba sa ning sa ubang lugar kining paggamit og mask? Kay doon na mga nangamatay nga mga tiguang, mga bata. Muna nga balik na po ni. Ako di ko muangay aning maggamit-gamit ag mas basamukan ko. Pero kung gikinahanglan man kini proteksyon sa atong panglawas, aw ako na lang buhaton. Kaya alang naman sa naskayuhan ako. Ang coronavirus pandemic dili gikan sa Dios. Apan gitugot lang sa Dios nga moabot sa kinabuhi sa mga tao sa nakalalaing nasod sa way pagpili madato ka man o pobre, bata, batanon o tiguang, way gipili. Maabot ni bisan kinsa, mao bitaw gitudloan kita sa pag-amping sa atong kaugalingon aron di ta mataptan sa gikalisangan o gikadlukan nga sakit. May mga taong nahadlok yun sa maong sakit. Og angay sabyod sila nga mahadlok. Ilabi na kung wa pa kay kasiguruhan sa imong kinabuhi kung asa ka paingon human sa kamatayon. Si Apostol Pablo sa iyang suwat sa mga taga-Efeso, Kapitulo 1, versikulo 21, nag-ingon, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo, og ang pagkamatay mao ang pagdaog. Si San Pablo sa iyang kinabuhi ni agi og daghan higayon, nga naa na siya sa kahimtang nga mamatay. Gitabangan siya og munal o gibiyaan nga himatyon. Hasta makapila malunod sa dagat. Gipaak sa malanga bitin o gibentayan sa mga tao nga mamatay tungod kay nailhan sa mga tao ang matang sa bitin nga nakapaak niya apan wa siya mamatay. Nagtuo na hinuon ang mga tao sa maong dapit nga usa siya ka Dios. Nakasinati si San Pablo sa daghang kahigayunan nga mamatay na unta siya apan wa. Nagingon siya nga ang grasya ni Ginoong Hesukristo supisyente alang kaniya. Ug alang kaniya ang pagkinabuhi dinhi sa yuta di ang pagpatuyang sa imong gustong buhaton o angayang buhaton. Kay daghan kayong mga tao ang ganahang mubuhat sa mga butang nga ilang gusto apan gikalitgutan sa Dios. Makatarunganon kayo sa San Pablo nga makasulti siya nga alang kaniya ang pagkinabuhi di ang pagpatuyang sa iyang gustong buhaton bisan pa kung kini dakong sa atubangan sa Dios. Ug daghang mga tao ang nagbuhat sa pagpakasala kay muangay magyud sila sa maong pagbuhat. Di man sila gusto nga mabiyaan ay lang gustong paghabuhaton. Unya nipadayon si San Pablo sa pag-ingon og ang kamatayon mao'y pagdaog. Ningon man siya, alang kanako ang pagkinabuhi, alang kang Kristo, og ang kamatayon mao'y pagdaog. Mga matay man gyud ta, apan mas nindot ang kamatayon
nga gikinabuhi nimo si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas. Ang tinuod nga magtotoo nga nagkinabuhi diha sa sentro sa kabubuton sa Dios. Wa manginahanglag mahadlok sa kamatayon. Nasayod sila nga ang Dios may katuyuan sa ilang pagpuyo sa kalibutan o ang kamatayon sa diyang maabot kini sa mayano nagtapos sa ilang misyon sa yuta o dako kining ganansya. Dakong ganansya sa diyang mubiya tata dinhi. Ining kalibutan na kay ang mga problema dinhi sa yuta biyaan na nimo katong mga taong na nag-anto sa balatian biya na sila. Unya labi na ni atong naay maintenance kada buwan. Nga sa iyang maintenance, dako kayo ang iyang magasto. O ang problema pa, may laging na ikagasto, wasab. Mauna nga uban, makapamaligyag mga kabtangan. Aron pag palit sa mga binisina nga ilang gikinahanglan. Busa, salamat sa Ginoo nga kung mga lagat sa Ginoo, tabangan ta niya, tagbuon niya itong panginahanglan. Biyernes Santo, 1964. Dili maayo sa mga mulupyo sa Anchorage, Alaska. Sa alas 5:36 sa yus buntag, usa ka makusog nga pagtayog ilawom sa dagat na kamugnag dakong tsunami nga nipaingon sa yuta ug nag-anod sa tanang butang nga ikatagbo niini. Ang dakong pag-abli sa naong sa yuta, ang mga building nga lumpag ug ang mga nanganlisang mipaingon sa mga habog nga mga dapit apan daghan ang gipang-anod. Gibati sa kapiliruhan o kadaot sa diyang ang linog sa Alaska kung itandi sa gikusgon nga niigo sa Banda Aceh, Indonesia niadtong 2004. Sobra sa 200,000 ang nangamatay sa maong linog nga gisundan sa tsunami. Ang pag-uyog niadto mabati sa layo sa Arctic Circle o Antarctica, ang polar extremities sa kalibutan. Ang mga komentarista o ang mga nagtuon nanlibasog sa pagpahayag sa gikusgon, kadaot, nga nahimo sa maong linog o tsunami o sa uban pang dakong kadaot sa daghang higayon. Gitandi nila kini sa karaang istorya sa biblikanhong pagtan-aw. Posible nga naa sa ilang hunahuna ang dakong lunop. Di na kaliwatan sa tao halos di na makaiskapo sa dakong lunop sa panahon ni Noe. Ang iyang pamilya mauray na buhi. O tingali ang pakigbugno sa Dios uban sa mansinupilong paraon. Din ang nagsunod-sunod nga kamatay naglaglag kang paraon sa mga Ehiptohanon ug sa ilang yuta. Wata makabatid komentarista nga nag-ingon nga ang coronavirus pandemic nagdugang og kadlok sa mga tao ug ang way unda nga pagkatap sa ubang nasod nakabaton sa biblikanhong panglantaw. Apan kining kahimtang sa atong giatubang karon makaayo sa biblikanhong panglantaw. May mga tao sab daghang tao ang nagbaton unsay atong matawag nga usa ka secular worldview. Kinsa di mo angay sa paggahin sa bisan unsang panahon
sa pagpamalandong sa modernong panghitabo sa usa ka biblikanhong panglantaw. Di kini makapahibong sa napakyas sila sa pagtanaw sa relasyon sa Biblia sa modernong kinabuhi o sa bisan unsang pagsudong sa kalibutan nga may hinungdan sa ilang pagkanaa sa maong pagtulunan. Kining secular view naghuna-huna nga kung naay Dios o nga naa siya di aktibo sa kalibutan o sa iyang kalihukan. Dugang pa nagtuo sila nga ang universo may usa ka sirado nga sistema din ang tanang butang mutrabaho sa hingpit ilaom sa balaod sa in English pa discernible o predictable laws. Ding ang tao ni pa himos niini sa ilang kaugalingong katuyuan. Nganing hinahanglan lang sa mga tinubdan sa material nga universo sa paghimo sa kinabuhi sa pagpadagan diya sa kapsay. Ang alternative view matawag kini nato usa ka theistic worldview. Gibase diha sa pagtuon nga ang Dios mao ang magbubuot kun creator and upholder of the cosmos ug aktibos kalihukan sa kosmos kun universo ug nga siya mao'y aktibo nga nalambigit sa makalihukan ug nga siya mao'y nagpadagan ug ang tanan nga nagpuyo ni ana ngadto sa iyang gitudlo ng daan nga pagtapos. Murag makapahibong nga ang ubang nagtuo nga ang Dios aktibo kaayo sa kalibutan sa iyang kalihukan mangutana maingon sa nagpadaba ang Dios ni ining coronavirus pandemic. Maingon sa iyang pagpadas kamatay sa Ehipto o kinibang pandemic paghukom sa Dios so sa masinupilong kalibutan o nganong gitugutan man sa Dios kining pandemic nga nakahimo og dakong kadaot. O sa higala na mga panghitabo natay mga pangutana nga di ta makatubag. Ang ato pagkuana ba kana bang bana-bana wala ito ka siguro. Pero salamat sa Ginoo nga masiguro nato ang atong kinabuhi sa diha nga ato kining ikatugyan kaniya. Nakasiguro ba kahigala? Kay kitang tanan dinis kalibutan mo biya man gyud. Ang atong kinabuhi dili man mulungtad gawas kon ato nigi tugyan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga salamat sa Ginoo nga ikaw sa imong kinabuhi masiguro nimo uban kan sa Pablo makaingon ikaw nga nasayod ako kung kinsa ang akong gituon. Kung nini kinabuhi imong gituuhan, imong gisaligan, imong gilagaran si Ginoong Hesus, salamat sa Ginoo nga sa diyang mubiya ka, makasiguro ka nga makikuban ka sa atong Ginoong Hesukristo. Kinis Ben Baclayon magapanamilit kaninyo sa pag-ingon. Ang Dios mas labi pang dako kaysa kinadak-an nimong problema ug may pagtagad siya bisan sa kinagamyan nimong problema. Busa makasalig ka kaniya sang pita siya karon. Sa Pilipinas, iisa lang